awito nato karon ang mga awit sa himaya, mamakpa kita ug maninggit kita sa kalipayng hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Si Kristo nga nabanhaw dili na mamatay, ang kamatayon wala na gahom kaniya. Hallelujah. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsuon, karong adlaw Lunes sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagabanhaw. Pangayon na to sa Ginoo iya kitang pasayloon sa atong mga sala. Rumaandam kita sa pagsaulog niining Santa Eucharistia. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ang absolusyon kaluyan nun ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-aampo kita. O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan, ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo nidawat usab sa pulong sa Dios. Pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga mga dili Hudiyo padawaton sa seremonya sa pagtuli. Misuway kaniya sa pag-ingon, nganong niadto ka man sa mga dili Hudiyo, nga wala pa matuli og nakisalot kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo, sukad gayod sa sinugdan. Siya miingon, nagampo ako didto sa siyudad sa Hupi, ug nakakita ako panan-awon. Nakita ko ang maong panan-awon, nga ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka iskina niini, gitunton gikan sa langit ug mihunong kini tungod kanako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini, ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akog tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon, apan mitubag ako, dili ko, Ginoo, kay sukad masukad, wala pa ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giilas sa Dios nga malinis. Makatulo kini nahitabo, og unya ang panakton lakip ang tanang sulod niini,
gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea, nga gisugo sa pagkuha kanako, miabot sa balay sa akong giabotan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga-Hupi, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea, ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisugilan kami matungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug mingon kaniya. Pagsugo og mga tawo ngadto sa Hupi, ug ipakuha si Simeon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Og sa pagsugod na kog sulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya nahinomduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan magbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hudiyo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Ang ako nga kalag nangandoy kanimo, O Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Kanus aman ako moadto ug mutanaw sa nawong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumano. Sila ang magtultol kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Unya, moadto ako sulod sa altar sa Dios, sa Dios, sa akong kalipay o kasadya. Unya, magpasalamat ako kanimo diha sa altar, O Dios, akong Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios.
salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausap ka kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lobo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan, nakaila ka nako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Digon ikaw, O Kristo. Nahatukma gyud ang kabubuton ni Jesus sa unsay kabubuton sa amahan nga hiusahon gyud niya dili matibulaag unta ang iyang panon, no? Gipaagi niya kini sa paghulagway may tungod sa panon, no? Sa mga karnero. Kaya siya maayong magbalantay, iya gining hiusahon, no? Ug matud pa niya nga doon na po'y laing mga karnero nga iya pong atimanon, nga doon na ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ini iyang kabigon, no? Doon na manggoy usahay nga mahisalaag na hinumdum mo sa lost sheep, no? Mahisalaag mawala kay usahay ko ng mangu sa mga karnero. Doon naman ay pinaka idad-idaran anang mga karnero nga mo po na ilang saligan. Mudagan niya to sa sibsibanan, mudagan po nang musunod po na mununot ng mga ubang no, kuyog sa maong pundok sa panon, no? So sahay na imahabilin, so mo na sikupon gyud sa maayo magbalantay. Ingon ni anak. Kini matud pa nga sa atong madungog nga doon na gyud tinguha ang Ginoo nga ang unity, no? Gitawag na to bag-o karong pulong nga synodality, synodalidad nga wa gyud mahabilin. Kuyog gyud wala say mag-una. Usahon gyud na. Daanan ning naa sa kasing-kasing gyud damgo sa amahan nga maingon ani gyud ta. Nga dili lamang kita nga ning karon dinhi iapil na to sa atong tinguha nga doon na po'y laing pundok nga naisalaag. No? Dili lang ingon ta nga hunahuna-on din nato ng sila nga naa sa laing dalan sa pagtuo. Bisan uban nato dinhi nga binunyagan nga mga Katoliko nga daghan kaing wala pa uban ka nato. So dili unta nga atong kasing-kasing unahuna nga igo na ni nga nakasimba ta, naluwas na ta. Umayon ta nga wala ta magginahanglan nga mo kabig ba ta sa uban. May ihusag yun unta kita sa tumong sa atong Ginoo ni Jesus, no?
Dili kita mo hinungdan nga maka tibulaag hinuon. No, kay hunahuna na to, dili unta sama sa mga magbalantay nga sinuhulan lang. Nagrasyahan na bitaw ko, nabindisyonan ako. Sama bag nasuhulan na, nga di na ko manggilabot pa sa uban. No, dili yun. Dili yun unta. Di ta mohunong hangtod nga, magkahiusag yun ta, magkuyog ta. Magunahuna ta nang giisip nga mga makasasala sa itong katilingban. No, labaw tang makasasala kung dili ta mo tagad nila. No, kung dili kita mo kabig nila. So, kini unta nga giingon ni sa unang pagbasa nga si Pedro gitahasan man to no nga unsay itugot nimo dinhi sa kalibutan, itugot po na dito sa langit. Di man mahimo nga iya lang itugot ang unsay ato dinhi sa kalibutan kung dili pod nato hunahon nga do na po itugot ang Ginoo. Unsa may nahitabo nga atimanon niya ang mga Gentiles, mga hintil, mga dili tuli. Ang mga dili tuli, no? Gatong mga hintil. Confirmation gyud gikan sa langit nga apilon gyud nimong mga hintil. Kabiga sila, usaha sila, uban kaninyo. Naamguhan to ni Pedro. So ang simbahan mamalandong gyud nga di gyud ta magsasayop nga pangunahuna nga kita-kita ra gyud, kundi apil lakip gyud ang tanan. Amen. Maghalad kita sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios, masaligon sa iyang personal nga gugma alang kanato, alang sa tagsa-tagsa kanato, maayo dautan. Moingon kita, Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo XIV, ang piniling magbalantay sa Dios, mangulo ka nato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuhuong Kristohanon, mamahimong usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga kabatanunan, magkinabuhi og hingpit nga pagpuyo, pinaagi sa ilang kamatinud-anon ngadto sa maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, musalig diha kang Hesus, ang maayong magbalantay, nga mianhi aron pagluwas sa nawalang mga karnero, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, agi sa ganghaan sa turil sa karnero, magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Labing maaghop nga mahan, gidala mo kami subay sa matarong nga agianan. Ang imong anak kanunay ania sa among kiliran. Hiusaha kami diha sa imong gugma ug sa among pagtagad o pagigugma sa uban. Upaya kami ug itugot kining among mga pangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kini nga mong gihala.
sa mga tao. Nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang inyo ang ako nga sakripisyo, dawato na sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibok king santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sa mga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw nga puno sa kalipay kanus si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga angheles sa langit nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo
sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Si Kristo Kristo na banhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon 14 among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita karon ngadto sa atong langit ng amahan. Hiniusa uban sa atong ugma ug kaluoy sa uban. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta mayun sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom gaging maya, hangtod sa kahanturon. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pakita ta ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait ang kalinaw. Manaa kaninyo, kalinaw. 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 Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, di pa nga kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang kung mamahaya ka. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato mo sa kinabuhing dayon, alang kanato mo dawat ni ini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kabus ihatag ko karon, ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot nagatuo, nga naa ikaw sa altar. Sa adlaw gabi ikaw nagahulat, nga dunggon ang imong pagtawag. Kanimo o Dios nagahulat ako, nga mosulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayud ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita. Kaluyi, pagtanaw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaan kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Malipayong adlaw Lunes kaninyong tanan. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Na kapiling